nga gidala sa lamok. Hala, unsa di ang timailhan sa dengue? Matod pa sa Department of Health, ang mga sintomas sa dengue kay taas nga hilanat, grabe nga kasakit sa ulo ug lawas, kasukaon o magsuka na jud, ug uban pang sintomas nga makapaluya sa lawas. Aron malikayan kini, dapat limpyo atong palibot, siguraduhang walay mga sudlanan nga napunduhan og tubig kay didto gapangitlog ang lamok. Labay og saktong ang basura kay mahimo usab kining lugar sa pagpuyo sa lamok. Aron mas protektado, magsuot ta og long sleeves ug likayan ang pagsulob og short. Gamita usab ang mosquito repellent lotion alang sa dugang depensa. Sa gabi mas maayo kung magamit ta og mosquito net para malikayan ang kagat sa lamok ug mas makatulog nga malinawon ang pamilya, labi na ang mga bata. Hala, grabe jud ay ang dengue. Salamat sa imong tabang Mars kay dako jud kini nga tabang sa akong pamilya. Bukidnon State University is a special place for teaching and learning. Its vision is to become a premier institution of innovative and ethical leaders for sustainable development. Its mission: the university shall primarily provide advanced education, higher technological, professional instruction, and training in the fields of education, arts and sciences, public administration, information technology, accountancy, law, and other relevant fields of study. It shall also promote research and extension service and provide progressive leadership in its areas of specialization. Bukso Quality Policy. Bukidnon State University is committed to produce globally competitive and responsible graduates through excellent instruction, responsive research, sustainable extension, and quality production for the highest satisfaction of its stakeholders. Bukidnon State University. Educate, innovate, lead. This is 104.5 DXBU 104.5. Philippine Standard Time, oras sa DXB 104.5 FM, 6 minutos na nakalabay sa alas 4 sa kahaponon. Sa dili madugay, inyong mabati ang DXB Balita Patrol patalinghugi ang pinakalabas ug insakto nga mga balita sa mga panghitabo sulod sa 24 ka oras dinhi sa atong komunidad. Mayong hapon na kanay kanyang tanan ang tibok pwersa sa DXB 104.5 FM. Nagapasalamat sa padayon nga gasuporta ug pakig-uban sa administrasyon sa Bukidnon State University. Espesyal nga pagpasalamat ngadto sa tong University President Dr. Joy M. Mirasol, mga Vice President sa Vice President for Academic Affairs Dr. Hazel Jane M. Avila, Vice President for Research, Extension and Innovations Dr. Karina Juan V. Baruso, Vice President for Culture, Arts and Student Services Dr. Lincoln Vitana, Vice President for Administration and Finance Mr. Dante S. Victoria Jr. Og sa ngalan sa atong DXBU Station Manager Ma'am Maria Ifle G. Quadra og sa atong Station Engineer Dr. Manuel Chad G. Agorob og sa atong Broadcast Technician Mr. Artures Vincent III og kami ang inyong kauban, kini si Gerald Bagyo, kini si Francet Carla Perion, o kini si Juvie J. Acuña. Nagpaabot kaninyo sa DXBU Balita Patrol. Dako usab nga pasalamat mga karasig sa atong mga dean sa mga nagkanilain nga mga colleges, mga faculty, staff ug tanang empleyado sa atong universidad nga naghatag og panahon ug impormasyon aron mapadayon ang tinuod, episyente ug resable nga paghatag balita ug serbisyong publiko alang sa katawhan. Alang usab sa inyong mga dedikasyon ug suporta, nagapadayon ng DXB 104.5 FM sa pagserbisyo alang sa mga estudyante, kawani o sa atong komunidad sama sa balitang lokal, balitang nasudnon, balitang gawas sa nasod, balitang pampaugnat sa kusog, balitang showbiz o sa atong DXBU Campus News. Mga labas nga mga kasiran nga ron kalabutan sa tong adlaw nga kinabuhat mga krasig, madungog kita o makita kita sa Facebook Live sa Bukso DXB 104.5 FM o sa tong YouTube channel ang Bukso DXB 104.5 FM station o aniya na ang mga uluhan sa atong mga balita.
Alang sa atong weather update, habagat nagparayon sa Luzon, lokal nga thunderstorm magdala og ulan sa ubang bahin sa nasod. Sa atong balitang lokal, senior citizens sa Barangay Patpat nakabenepisyo sa health outreach program. Dugang sa atong balitang lokal, City Veterinary Office nakadawat og donasyon na surgical sets alang sa animal health. Sa atong balitang national, Marcos gilawman ang mutubag sa korupsyon ug taas nga presyo sa zona. Dugang sa atong balitang national, pagsaka sa bayranan sa kuryente gipa-imbestigar sa Senado. Sa atong balitang international, sunog sa kalasangan sa France ug Spain nagpabakwit sa kapina 2,050 ka mga tawo. Sa atong campus update, College of Nursing Faculty napiling nga mga opisyal sa Philippine Nurses Association Bukidnon Chapter. Og sa atong balitang showbiz, sa viral star Pitik Queen nagdala og kalingawan sa Kwan on One. Og sa atong balitang sports, Alex Iyala otomatiko nga misulod sa ikaduhang hugna tungod sa iyang seeding. Weather update. Alang sa atong weather update, nagpahibalo karon ang pag-asa nga ang southwest monsoon o habagat nagapadayon sa pag-epekto sa Luzon samtang ubang bahin sa nasod apil na Mindanao. Makasinati kana og local nga thunderstorm nga nagdala kana og pag-ulan, kilat ug kusog nga pagbugso sa hangin. Bisan walay aktibo nga bagyo mga karasig sulod kana sa Philippine Area of Responsibility. Gipasidanan karon sa pag-asa nga ang mga localized thunderstorm mahimo kana gihapon nga hinungdan sa kusog nga ulan ug posible nga magresulta sa kalit nga pagbaha ug pagdahili sa yuta ilabi na sa mga ubos nga lugar sa kabukiran. Dugang pa mga karasig ang Malaybalay City, Bukidnon. Makasinati kita karon og madag-umon nga kahimtang sa panahon uban sa temperatura nga 26 degree Celsius apan musaka kini ngadto sa 29 degree Celsius mga karasig tungod kana sa kainita o kaumog sa hangin. Gilauman nga ang kusog nga pag-ulan ang aduna kanay kilat ug dalugdoga sa hapon hangtod sa gabi. Giahog usab karon sa pag-asa nga pang publiko nga magpabiling alerto ug magbantay sa posibleng nga epekto sa kalit nga pagbag-o sa panahon. Local news. Para sa atong balitang lokal, nakaangko naglibring serbisyong panglawas ang mga senior citizen sa Barangay Patpat atol sa health outreach nga gipahigayon na duha ka adlaw ang milabay sa City Health Office kon CHO. Pinagi sa Office of Senior Citizens Affairs, team isip kabahin sa pagsaulog sa Senior Citizens Day. Gihatag sa outreach ang medical consultation, physical therapy, laboratory test, libreng tambal o vitamina, National Tuberculosis Program Services, PhilHealth Assistance o Health Education. Nakaangkon usab og serbisyo ang pipila ka hamto nga presidente sa barangay. Gipahigayon ang kalihukan sa pakipagtambayayong sa Malaybalay Senior Citizens Office, Barangay Patpat Council, Barangay Midwife o Barangay Health Workers. Sumala sa CHO, kabahin ang maong outreach sa padayon nga paningkamot sa syudad sa pagdala sa dekalidad nga serbisyong panglawas ngadto sa mga barangay ug sa pag-atiman sa kahimsog sa mga senior citizen. Local news. Dugang sa balitang lokal, nakadawat ang City Veterinary Office sa Malaybalay City og mga surgical sets alang sa spay og castration gikan sa Food and Agriculture Organization of the United Nations og Bureau of Animal Industry pinagi sa suporta sa Department of Agriculture Regional Field Office 10 aron mapaligo ng serbisyo sa animal population management og rabies prevention. Sumala sa CVO ang donasyon makapalambo sa kapasidad sa buhatan sa paghatag og luwas og epesyenteng
surgical sterilization services og makahatag og dugang nga kahigayunan sa mga pet owners nga makaspay o makakastraight sa ilang mga binuhi. Gilauman usab nga ang dugang nga kagamitan makadasig sa responsableng pag-atiman sa mga hayop, makapauswag sa animal welfare og makatampo sa pagpalig-on sa kahimsog sa komunidad. Nagpasalamat ang CBO og Provincial Veterinary Office of Bukidnon alang sa ilang suporta og padayon nga pakigtambayayong sa pagpalambo sa mga veterinary services sa Dakbayan. National News. Alang sa tong balitang national, gipaabot nga ipunting ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagigbatok sa korupsyon na pagsaka sa presyo sa mga bataka nga mga palalito na kakulang sa trabaho guman pa nga mga dagkong nga isyu sa iyang ikalimang State of the Nation address kun sunah karong adlaw. Base sa poll sa Asia Survey mga karasig nga gihimugikan Hunyo 28 hangtod Hulyo 3, 2026, 30% sa mga Pilipino ang nag-ingon nga ang labing nga prioridad sa gobyerno mao ang mga pagbabarato sa pagkaon. Misa ka usab ang presyento sa mga gusto nga palig-unon ang kampanya batok sa korupsyon o paghimo sa dugang nga mga trabaho. Kay matod pa sa Start Base Group President Victor Andres Dindok Himaneta nga ang resulta sa survey pa nagpakita nga gilauman sa publiko nga magpadayon ang ubos nga inflation samtang nagpalig-on ang maayo nga paggamhanan, pagmugna og trabaho ug mas transparent nga serbisyo sa gobyerno. Gilaw man usab sa mga senadora nga ipasaka ni Marcos ang mga reforma aron nga dili masabta mausab ang kontrobersiya sa flood control projects kay matod pa nila kinahanglan aduna kanay accountability. Samtang mga kadasig sumala kana sa Malacañang aduna kanay nadakpan og imbestigahan na ang mga personalidad nga nalambigit sa maong mga kaso. Samtang nagpadayon ang mga legal nga mga proseso batok sa uban og sa pagkaron gilaw man usab ang paghisgot sa presidente ang relasyon sa China og ang kahimtang sa West Philippine Sea di na mipasabot ang palasyo nga magpabilin ang Pilipinas sa pagpanalipod sa iyang katungod pinaagi sa diplomatikong pamaagi. National News. Para sa dugang balitang national, nangayo si Senator Erwin Tulfo og investigasyon sa nagpadayon nga pagsaka sa presyo sa kuryente pinaagi sa Senate Resolution number 535 aron mapanalipdan ang mga konsumidor og masiguro nga makatarunganon ang bayranan sa elektrisidad. Matod sa senador, ang mga power distributor o generation companies adunay katungod sa pagbawi sa ilang mga nagastos. Apan, kinahanglan usab nga mapanalipdan ang mga katungod sa mga konsumidor sa patas, transparent ug makatarunganong singil sa kuryente. Gipangutana usab ni Tulfo kung igo ba ang gibuhat sa gobyerno aron matabangan ang mga konsumidor nga naapektuhan sa taas nga bayranan. Ilabi na nga wala pa mosaka ang sweldo sa daghang mamumuo. Gingon niyang kinahanglan mangitag paagi aron mapakunhod ang gasto sa kuryente ug mahimong mas abot kaya kini sa mga Pilipino. Sumala sa Department of Energy, ang Pilipinas adunay labing taas nga presyo sa kuryente sa Southeast Asia niadtong miaging bulan nga miabot sa 12.43 pesos matag kilowatt hour. Ang pagsaka sa presyo giingong tungod sa pagsalig sa mas mahal nga mga planta sa kuryente ug taas nga demand sa panahon sa ting-init. International News. Alang
sa balitang international, mukabat kapin 250,000 katawo ang gipabakwit sa France ug Spain tungod sa nagpadayon og dili pa makontrol nga mga sunog sa kalasangan sumala sa mga otoridad sa duha ka nasod. Gibana-bana nga naay 197,000 katawo ang naglaya sa France, lakip ang napulo ka libo gikan sa Bordeaux, samtang mga 70,000 katawo ang gipabakwit sa sentral nga bahin sa Spain. Gatusan ka mga bombero ang nagpadayon sa pagpakigbatok sa nagkakusog nga mga sunog, samtang ang kusog nga hangin nagduso sa kalayo padulong sa Bordeaux nga nakapalisod sa mga operasyon sa pagpalong o pagpugong sa pagkaylap niini. Samtang ang asog gikan sa mga sunog nakaapekto usab sa kahimtang sa hangin sa Madrid, hinungdan nga gipagawas ang mga pahimangno sa panglawas ngadto sa mga residente. Nagpadayon ang mga otoridad ug mga bombero sa pagmonitor og pagpugom sa mga sunog aron mapanalipdan ang mga komunidad ug malikayan ang dugang nga pagbalhin sa mga residente. Campus News. Alang sa tong campus update, malampuson nga napili ang mga opisyal sa Philippine Nurses Association kung PNA Bukidnon Chapter alang sa calendar years 2025 to 2027 nga pipila ka mga magtutulo sa College of Nursing sa Bukidnon State University. Sila Dr. Teresa Pleta mga karasig mo napili nga presidente sa PNA Bukidnon Chapter. Napili usab si Dr. Hazel Agbayani isip Vice President for Finance si Dr. Aljerica isip Secretary og si Emanuelita mga karasig Barira isip miyembro sa Board of Directors. Para sab karon ang mga mo serbisyo sila Dr. Fatima isip immediate past governor sa PNA Region 10 aron nga suportahan ang mga programa o kalihukan sa organisasyon. Sumala sa College of Nursing mga karasig ang pagpili sa ilang mga magtutulo sa mga posisyon na nagpalig-on sa mga papel sa universidad sa pagpalambo sa proportion sa nursing pinagi kana sa liderato proportional nga kalambuan nagpalambo usab kana sa mga polisiya o mga programa sa panglawas sa komunidad. Ang mga napiling opisyal mga karasig mulingkod kana sa ilang posisyon sa PNA Bukidnon Chapter hangtod sa katapusan sa kalendar year 2025 to 2027. Sports News. Para sa atong balitang sports, nakyasiguro si Filipina tennis star Alex Ayala og seeding og first round bye sa WTA 1000 National Bank Open sa Toronto nga pagahimuon gikan Agosto 2 hangtod 13. Tungod sa iyang number 28 nga ranggo sa WTA sa seedings cut-off niadtong Hulyo 27, direkta nang masulod si Ayala sa ikadawang hugna sa torneo. Kini iyang unang WTA 1000 nga torneo ug ikaduhang kompetisyon sa North America Swing. Sa dili pang Toronto Open, magsugod una sa Ayala sa Mubadala DC Open Washington, diin makisangka siya kang Zheng Qinwen sa unang hugna. Showbiz News. Para sa atong balitang showbiz, misikat sa social media ang content creator nga si Ian Mark Kamangkang nga mas nailhan isip pitik queen tungod sa iyang talagsaong paggamit sa pulo nga pitik isip signature sa iyang dance moves. I-credit siya sa netizen sa pagpasikat sa viral nga hawak mo ang beat dance craze, ilabi na sa iyang pitik with soft moves nga nakahatag og bagong estilo sa online dance content. Mitambong isip bisita sa Bisaya talk show nga Kwan on One uban sa host nga si Melay Cantiveros diin iyang gipaambit ang iyang kinabuhi isip content creator o ang iyang pagsaka sa kasikatan sa social media.
Gidungagan usabang kalingawan sa programa pinaagi sa ilang pag-apil sa segment nga dakong problema o sa kadula nga adunay petik moves isip silot nga nakahatag og katawa og lingaw sa mga manananaw. Ang maong programa nagpadayon sa paghatag og inspirasyon og kalingawan pinaagi sa pag-feature sa nagkalain-laing Bisaya nga personalidad. Matanaw ang Kuan on One Season 5 matag Martes alas 8 sa buntag sa ABS-CBN Entertainment YouTube channel og I1 TV. Ug mo gato ang kinatimbukan sa DXBU Balita Patrol adlaw karon nga Lunes sa Hulyo 27, 2026 ug atang-atangin ninyo matag adlaw alas 4 sa hapon uban ang tusgano nga pwersa sa DXBU News Team diri lamang sa DXBU 104.5 FM Balita Patrol. Sa ngalan sa atong Bukidnon State University President Dr. Joy M. Mersol, Vice President for Academics Affairs Dr. Hazel Jane M. Abuela, Vice President for Research, Extension and Innovations, Dr. Karina Joan V. Barroso, Vice President for Culture, Arts and Student Services, Dr. Lincoln V. Tan, Vice President for Administration and Finance, Mr. Dante S. Victoria Jr. DXBU Station Manager Ma'am Maria Efreli J. Quadra ug sa atong Station Engineer Dr. Manuel Chad G. Agorob, Broadcast Technician Mr. Arturo S. Benson III. Og parayon kami nga magserbisyo isip tingog sa kamatuoran, edukasyon ug kalambuan alang sa komunidad. Og makita kita mangkarasig sa atong Facebook Live sa Bukso DXBU 104.5 FM og sa atong YouTube channel ang Bukso DXBU 104.5 FM station. Daghang king salamat sa iyong pagpaminaw og pakigubana. Kami na lamang inyong kauban, kini si Gerald Bagyo. Kini si Francet Carla Perion. Ug kini si Juvie J. Acuña. Nagpaabot kaninyo sa DXBU Balita Patrol. Dagan kaayong lamok karon Mars, makuyawan ta basig dengue na ni. Mao jud Mars, delikado baya ang dengue kay sakit kini nga gidala sa lamok. Hala, unsa di ang timailhan sa dengue? Matod pa sa Department of Health, ang mga sintomas sa dengue kay taas nga hilanat, grabe nga kasakit sa ulo ug lawas, kasukaon o magsuka na jud, ug uban pang sintomas nga makapaluya sa lawas. Aron malikayan kini, dapat limpyo atong palibot, siguraduhang walay mga sudlanan nga napunduhan og tubig kay didto gapangitlog ang lamok. Labay og saktong ang basura kay mahimo usab kining lugar sa pagpuyo sa lamok. Aron